RMN minduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. RMN Production Center. Budalit kaninyo ning pinalahi nga sugilanon gagipahaom ning adlaw sa pagpamalando. Asa bakutob ang pagmahal sa usa ka inahan? Kano sa abakutob ang katungdanan sa pagkaginikanan? Kano sa aba kita makaingon nga mahimo ng buhian ang mga anak sa ilang mga ginikanan? Mao kini ang dugukan ning atong sugilanon nga giswat ni Teresa Tirol, sugilanon ni Nanay Nita. Katulog na indo at paghila. Delisa! Uy! Hala! Nauli di ay ning dalagang guwang hagikan sa Manila. Hala, no. Hala, grabiha sa nilangga na ko. Uy, mura man tagdili classmates sa on. Uy, noon sa tinuod man bitaw na. Uy, kaming uban ni mong mga kabatch, nangapo na. Pero ikaw na, wa pag yung ka maminyo, uy. Ay, tungod kay daghan pa ka ikong obligasyon at higayon na. Nagpa-eskwela pa ko sa akong mga manghod. O nga pa sila si papag mama nga akong gisuportahan sa ilang mga tambal. Pero karon dili na ha. Kaya ang tuyo na ako ni mo karon sa akong pag-ari nimo kay imbitahon ti ka sa akong kasal. Ha? Maminyo na ka? Uy! Kinsa mo ito imong pakaslan? Mitch? Pag-uuli na ba ta? Ay, siya Daylisa. Ha? Siya? Usa ka batan-on ang imong minyuan, Daynita? Ikaw, Danilo, dawat mo ba si Juanita isip kapika sa kinabuhi, sa kahamugaway, kalisod o kasakit? Oo, Padre. Ikaw, Juanita, dawat mo ba kini si Danilo isip imong bana sa kalipay o kasakit o ang kamatayon lang ang makabuwag ninyo? Oo, Padre. Kariglaha, Daynita? Ulagi, Daylisa. Basin pag mabdos na ko, mong kuyugoy ko sa sentro, magpa-check up ko. Hain man dais, Danilo. Ako ning isurpresa niya, maong maniguro sa ko. Kay ibaw na bekas akong pangidaron, ha? Basin og dili ba? Aw, bitaw sa. Basin, nagminupos lang siguro ka, uy. Ha? Kay nagminupos na di ay ka? Aw, wa pa hinuon. Pero, basin og sayo kang nagminupos ba? Pero, aron sa pagsiguro, pagpa-check up na lang yun. Congratulations, Mrs. Positive. Mabdos ka. Ha? Ay, mabdos kita ay ko. Dalisa nakaduhog ka. Mabdos na kuno ko. Uy, baya. Ala no. Nakadaginot pag-idagi hapon kabisan sa imong pagdaron, Daynita. Dalisa, malipay gud inis Danilo, day. May anak na unya, mi.
Oh, kumusta ka naman, Dainita? Ay, pastilan. Kuyawan ako pagpanganak ni mo. Uy, dugay kay kang natawan. Daan naman ko kung giinga sa midwife nga sa ospital yun ko nung mga anak. Kay reski na ang akong pagbabdos kay may edad na ko. Maugyot. Tungod kay pila na ko edad ni mga nangabdos. Mak-46 na kaadtunog. Imong panila no gahi na ng mga anak. Pero, wala, pilid yung kahit kus imong kaisog ay kipanganak yun ni mong normal ay tuod. Kung sa maday atong ipanga sa bata. Siya si Mary Joy. O pwede siyang anggaan og Joy. Mary, kagipangayo nako siya sa atong inahan sa kanunay panabang matag novena nako. Kaunta, milagruhan pa ko niyang makaanak bisan usa lang. Og Joy, kay siya unya maghatag og kalipay sa among kaminyo ni Danilo. Milagro gyud siyang niabot sa akong kinabuhi. Si Mary Joy. Oh, hilang na anak ha. Ni ana lagi turang si Papa nimo. Nagdana to sa imong gatas gita na masahirog habal-habal. Hilom na. Ay, saom sa ni akong suso eh. Nawa may gatas. Oh, ni ana mo dahil Papa nimo oh. Hilom na ha. Danilo. Kumusta na naman dita? Dugay lagi kang nauli. Ay, nasayang ko dito sa mga barkada eh. Ditulungan ko nila tagay. Nga, naghingi sa dugamay. Huwag ko balibad barkada mo ba? Ay, Danilo, sabi. Ang imong anak ganihara nagila, kagigutom na yun ni. Kaya naghapit-hapit kapag yun dito sa imong mga barkada. Ni ano bitaw ko? Ayun lang kasabi ko. Hindi gunitin ang bata oh. Magtimpla ko siyang gatas. Unsa manas Danilo uy. Ay, mausad lagi Delisa uy. Tagdugay nang maulis Danilo gikan sa iyahang pagpamasahero. Unya, ginagmay na lang ang ihatag nga kwarta. Dahil dilit may mabuhian eh. Mabalik na lang siguro ko pangitag akong kasudlan nga trabaho. Ha? Uy, itahon. Kagamay pa ng bata nga biyaan mo? Dahil lisod na kaayo mi, nga bisan sa pagpangunsumo. Lisod na gyud kaayo mi. Siguro una lang gaya na ko upalit ang gatas ni Inday kay di magyud mahilom kung may matutoy. Hagpay naman ko nahulot ang akong savings. Sa pila na ko katuig ang pagpanarbaho sa Manila kay man ko'y klarong kita. Wala ko buangon hangtod sa hangtod, Danilo. Tiguang na ko aron imong ilaron. O, Nita. Ay, kabalaka na mo, Dailisa. Okay ramis akong anak diri. Nakakita kong amo nga pwede na kumada ang akong anak sa akong pagtrabaho. Dungan kong gibantayan ang akong anak ug ang ilang anak. Ay, kaluway ba yung taon ni mo, Dainita? Samtang ang imong pana diri, nagpakalamig maayo ba siya ang tanong babae? Di sa kong kabasol niya, Day. Nga magita siya mas matanon pa kay na ako. Kaya dili naman sa kumakahanag pirmi siyang panginahanglan. Apan bisan sa gibuhat ni Danilo nako. Angay paghihapon ko magpasalamat niya. Kaya gihatagan ko niyang anak. At least pa, may makaguyod unya nako sa akong katiguangon. Maong, dawat ko nang hanangita siya o batanon, Delisa. Bisan, sakit. Dainita. Oh, sige na anak, Mary Joy. Adto na sabta, kay tuwa na sila si Ma'am og Sir, oh. Naghatod na ni Jericho. Ihatod pa na sabka sa imong eskwelahan. Sakay sa punta ta sa ilang car, Nanay Nita. Si Jericho kanito asakay dito. Kay sila si Ma'am og Sir man ang muhatod niya sa iyang eskwelahan. Ihapit man to nilang Sir si Jericho, usa pa sila mo trabaho. Yapit lang put kunta sa ilang car.
Kuyog ta nila na. Uy, dili, maikog ta. Ug usa pa, doon raman ang eskwelahan nimo sa public dinhi. Samtang si Jericho, tuwa sa syudad mag-eskwela. At tulang untapot ko mag-eskwela sa eskwelahan ni Jericho. Uy, anak, dili pwede, uy. Dili ta maka-afford, anak. Mahalo ng eskwelahan ni Jericho. Private na. Alang na sa mga kwartahan. Sa mga dato. Anong di man sabta dato, oy? Mary Joy. Adto na lang ta, oy. Day, huwat ako, oy. Joy! Ayaw pa ta kaglabang sa kasada. Day! Ay, huwag ka ni dada ang iyang bag. Joy! Huwatas na na inita, Day! Kaya sa mga nanita nagkatod sa akong may piling project sa bahay, uy. Let's see. Pati ba paminahon sa rin ang akong baratong cellphone, uy. Hello, Nay. Anak, diyan ako sa gawa sa imong eskwelahan. Ako na rin gihatod nimo karing nalimtan nimong project. Oo na, mukawas na ko. Oh, hindi din na sa guard, B. Kaya basin makitaan ka pa sa mga classmates. Mauwaw ko. Ha? Basta, ayaw pagdugay das gawas sa eskwelahan, ha? Kaya mauwaw ko. Joy. Ni anak-anak, ang imong uniform, naplansa ko na. Butang lang, diha. Mahimo bang magsulti ta? Bahin sa imong gisulti kahapon nga, ikauwaw ko nimo. Ay da, kapoy ka na nga akong ubang mga classmates nga nakakita na nimo. Ingo nila, yaya ba ko ka o akong lola? Unsa? O niya, unsa may imong gitubag? Yaya? Unsa? Ay, palitin niya akong cellphone na Android na iha. Kaya mauwaw na ko ning akong cellphone, oh. Ako na laingon ani og cellphone sa among classroom para tuhon. Kanang touchscreen ha, kaya para research na ako sa eskwelahan. Pero di ba, makagamit raman ka sa computer nilang ma'am din sa bahay kung mag-research ka? Sa eskwelahan gani. Uy. Unsa imong gisulti? Ay dawa. Ano pa sa nagbuwag mamang papa? Basin si papa magkapalit ako og mahalon nga cellphone. Mary Joy. Awan ning ikaw rin nagbuhi na ako, oh. Naginuto na lang ko nimo. Kay maid raman ka. Tugay kay ko namang palitan og mahalon nga cellphone. Sige lang, nak. Tiguban ko nang gipanghayo nimong cellphone. Og suwayan sa kog hangyo sila si ma'am og sir. Mo cash advance lang tingali ko. Kanang mahalon ha. Kanang nindot og specs. Kung bati man lang gani, ayaw na lang. Kaidlabay ko gid unya na. Joy. Noon ang cellphone karon sa mga bata nangita. Alang silang pag-eskwela kay maglisod gito ang usa ka estudyante sa pagtuon ron kung may cellphone. Kaya ang uban na nila ana naman sa Facebook o Messenger magsabot sila mga leksyon, projects o uban pa. May mga tunanan na sila nga kinalang i-download pa silang cellphone aron mo itunan. Una na masab si Jericho. Ay, maulagi ko no, sir. Sige, pila may imong huwamon aron mapalitan na nimo ang imong anak og bagong cellphone. Sa nang orasa o pagid mauli si Mary Joy. Sukat lang ni siyang may cellphone, tagdugay na kayong mauli. Upirmi na lang magbisig tuplong ang iyang cellphone. May sakinan nga ni Abot. Tanaw ko sa bintana. Ang akong anak ka nung manaog sa sakinan. Manaog ko, ablihan ko ang giit. Bye guys! Kay gablihan ako sa akong yaya. Bye! Hubog ka na sa Mary Joy. Kisa man ito naghatod ni mo.
mga barkada. Kanus ka lang nakaton sa pag-inom, ha? Sa paa, uy. Sugod na sa kagyaw-yaw niya, da. Ikaw ba nakaingon nga naingon ini ko? Unsa? Ano man ko nung Mary Joy? Tungod kay nagdako ko nga wa ko'y na ilang amahan. Mary Joy? Siguro ko na pa ko'y papa. Dili ta ingon ani. Siguro naatay bay nga ingon ani kadako. Ako'y maghatod sa akong mga barkada sa akong car. Dili kay ako ang ihatod nila. Joy? Sir, andam na ang lamisa. Ready na ang inyong pamahaw? Lingkod na, Nita. Mag-istorya ta. Sir? Magkapila na po magkamatikod nga tagdugay mauli ang imong anak pinis bahay. O bisag kinsa na lang mo hatod. Ay lang lain na sa pagsabot, ha? Kaya dili mi gustong malain ka na mo, kay dugay ka na gud na mo. Wa mi kasaway ni mo, bahin si mong pagserbisyo na mo. Pero ang imong anak manggod, wa ta magkailaan ang iyang mga barkada. Ang seguridad nato dinhi ang akong ginuhunat. Nga kinahanglan nimong ablihan bisan 10 oras na. Ug ang seguridad sab sa imong anak. Basin maunsa na sa gawas katag dugay mauli, maong pakisultihin na. Oo, sir. Pasensya na mo sa akong anak. Kung mauna mo ato kong papa. Ha? Biyaan ko nimo? Usabay kabalakan mo din nga ikaw ra man gustuhan na ng amo nimo. Ay kinsa ba say ganahan anang kinaiya nimo? Malupi pa man say amo nimo. Sumagod, mumata ka lang og mukaon. Di gani ka makatabang-tabang sa mga buhatunon din sa bay. Mubati sad unta kag kaikog. Kag kinsa bang amuha ang musugot nga manarbaho ko, bit-bit ka sukad sa gamay pa ka. Unya karon. Ingnon lang ko ni mo muadto ka sa imong amahan. Nga wa gani maguna-una ni mo hangtod karon. Tungod kay gipalayo ko nimo niya. Unsa? Gilikay ko nimo niya. Nagdako ko nga way amahan tungod nimo. Pero idaw man nimo nako ang akong amahan. Unsa? Mary Joy, dili ingon ana ang akong gihuna-huna. Ang imong maayong ugma lang ang akong gihuna-huna. Huh? Wa pag gani ni mo hatagi og higayon si Papa nga mohimo siyang katungdanan nako. Imo da yung hukman nga dili makahatag nako og maayong ugma. Unfair man kay ka, Nanay Nita. Mary Joy. Basin tuod maong naingon ana ng bataa. Tungod kay nagdako siyang wa makakita sa iyang amahan. Pasuwaya og puyo uban sa iyang amahan. Aron makapasuway pud siya nga may amahan. Pero Daylisa, nakaila na gyud ka kung unsa ang iyang amahan. Ay dako na ng anak mo, uy, Daylita. Magkamauna na mo ba na bana? Kung asa ninyong duha ni Danilo siya, may ugma. Diba? Maong ihatod na diris ato, ihatag ng Danilo. Kay, ingon anak mangyud na, uy. Ang anak, mangita mangyug amahan. Na ko'y makitang Mary-Joy matag-abli ko sa pultahan ni ini kwartuha. Nanay Nita!
Mary Joy. Huwag ka lang kayo pa unsa ang kamingan ako ni mo karuntay. Balik na nako, nak. Balik na ni Nanay Nita. Unsa man kanita? Yuli nga mo lang kung mo kaanak dili nga bighan, ha? Usay, Mabdos ang imong anak. Di nga dili nagsuka-suka. usa, kinuo ko. Oh, kaway pagsaya. Nanay Nita, Ginoo ko, Mary Joy. Kano na mabdos man ka? Kisa may amahan ni Ana, ha? ambot. Kayo po kwadto. Usa, Mubalik ko diha, Nay. Nagbilang kong may kaon diri. May kwarta si Papa. Nagparehas lang ko. pero day ang akong amo. Masugot ba ka siyang mubalik ka diri nga ingon ana ang imong sitwasyon? Di na ka budawat akong balit. Kaya pakuha ko niyo. Baka magpagkamatay ko. Uy, Jesus, Ginoo ko. Anak, ay nagbuhata, ha? Sige. Mangita ko bagi. Balik din Nanay Nita, anak. Mary Joy, di pahiluma ko ng anak ni mo, be. O sa baka magsima ka gamit ang cellphone ni mo kaysa imong anak. Bibi, iplahin na gatas dito or mahilom na kay basig gutom na. O basin basta ang dayapir ana, ilisi. Sa muka, uy. Natoy ka chat diri. Sa'yo naman good na. Pasla ka na ng paapaw pa si Fire. Hilom na na. Na. Uy. Da. Hilom ka lagi. Ay, pastilan ni mo, uy. Kasi ba na imong kachat, ha? Nga ba man panumbalingan ng imong anak kay gutom o mas giuna pa na nimo? Wa biya ta ka ingon ana sa gamay pa ka, Mary Joy. Ay kong baldahaan ni May. Kay para ni sa kong ugma. Nang chat kong mga afam. Yawap na lang, maminyo pa Amerikano ini. Dili parehas ni mo nga tiguang naman unta kang nagminyo apan sa pobre pagyod. Usa, Mas maayo na ling sa'yo na miga o nasayop. Kaysa sama ni mo, nga tiguang naman tuong na minyo apan sa sayop paghihapong tao. Gusto na gud ay kung tiguang na tang maoy mamiga. Tamahala na lang. Og mauna lay mag-una-una sa mga lalaking batan-on sa makang papa aron lang makaanak. Mary Joy, say, Kadi tinuod? Kaluod din mo na uy. Ikay nag-una-una kang papa aron lang minyuan ka. Kay lagi, batan-on pa si papa o gwapo pa. Ingon ka anak ka desperada atong panahon na? O paayod akong kiyatagan ko ni mo maayong kinabuhi? Kay desperada ka naman ka atong igayuna nga makaanak kay tiguang na ka? Pero unsa kinabuhi ngay mong gihatag nako? Pobre, lisod, uyamot. Kung wa na lang unta ka mamiga atong higayuna kay tiguang ka na, mauntay sama na ako nga nag-antos ron sa kalisod. Tugay pang nagpinyo. Ikaon man di ay. Kasagpa ko rin mo. Sukat ka ron kapag nakadapat ako. tungod kay ni sobra ka na. Gibaliwa lang nimo ang ako mga pag-antos nimo. Ano mo man na nimo makita, Mary Joy? Nga bisan pa sa among sitwasyon sa imong amahan, apan na ning kamot kong nag-inusara nga mapadakot kang maayo. Apan sukwahi ka gyud.
Karon unsa may gusto nimo? Wa ka man gyud ka malipay sa akong nabuhat nimo. Hala, layas! Unsa? Layas din he. Tuwa ka na sa kaya ko nagtago-tago ni akong gibati nimo, oy. Tuwa ka dili ut ako gusto makapasakit ko nimo. Pero dako ka na. Sige. Buhat ang gusto mong buhaton sa imong kinabuhi. O sigurado ang mas maayo pang imong kinabuhi kaysa akong kinabuhi, ha? Kanang madatong yun ka! Oh. Ano man? Wa man makita ang akong pagmahal o pag-antos. Ano man, Joy? Oh, hilong na apo ko. Sa pa may gila ka ni mo, Inday, ha? Nakatutoy ka na ba ya? Ya bago ka pang liko, bagong ilis ang imong diaper. Gimingaw kang mama ni mo. Parehas ta apo ko. Gimingaw na kayo kong mama ni mo. Hain na ka siya karon. Mahir magkaha ang iyang kahintay. Diyos ko, inahan sa kanunay may patapang. Tabangi ang akong anak. Panalipti siya sa mga dautan kung asa man siya karon. Ihatag kaniya ang maayong ugma nga iyang gipagandoy. Oh, ilong na apo ko. Ilong na. Kantahan na lang tika sa paboritong kanta ni mama ni mo kaniadto. Kay sama mo si mama ni mo. Makatugid aning kantaha. Katulog na Inday, katulog na. Biyong na ang iyong mga mata. Tuwanan ko ikaw, nilutong ko. Nasa kanunong nagapangga kanino. Katulog na Inday. Mingaman ang bahay. Ay, makaday sila si Sir o Ma'am. Huwag man kong makadungog gamay sakyanan nga ni Bea. Hain na basad ning akong apo. Mas maayo itong gamay pa siyang bata kay mabutang ko pasko na. Karon nga makamaon ang mulakaw na matagbaw kog pangitag asa na. Mupay sakit na kay ni akong tuhod. Ay, hain na ba tong bataa? Happy birthday, Nanita. Ay, uy, Sir. Hala, Sir. Nahinumdum ka pag sa akong birthday taon, Sir. Salamat kaayo, Sir. Pila nagkakatuoy ginagserbisyo ubos na mo, Nanita. Maong mahinumdum na gyud ko si mong birthday. O niya mihatag ni ma'am nimo nga pang shopping nimo. Palita ang gusto nimo. Pag shopping na lang. Niya dawatan ni Supre. Hala, Sir. Pila kay sud ani, Sir. Pwede di lang na ako i-shopping, Sir. Tigumon ko na lang ni para sa akong apo ba o sa akong anak. Kami rin, Joy. Ang tudrong naghandom kapag ihapon siyang pagbalik. O, Sir, oy.
Normal man lang siguro sa usa ka inahan nga mabalaka kung naunsa na karon ang iyang anak. Ilabi na nga. Dugay na nga wa na gid siya magpakita pa na ako. Mihila ka mo din noon. Birthday ron ni mo, ha? Angay kang mahilimay na. Naunsang mihilak naman hinuon ka. Sige na. Pag-ilis na ka mo si mong apo. Kaya gipandam ko na kadto si Nilo aron mo'y mo drive ninyo. I-shopping na nga mong gihatag ni mo. Muna yung mong gusto. Panuroy mo si mong apo. Salamat kaayo ini, sir. Ay, salamat kay nabalik na gyud ta dinhi sa bahay nilo. Nadugay gyud tag maayo sa pag-shopping ug panuroy kay nangaon pa man ta. Hala, Lola. Naitag kang balloons sa bahay nilang sir ug ma'am, oh. Uy, unsa may okasyon? Kay birthday ni mo. Ha? Uy, dili tingali para ako, apo, uy. Gitagaan na gutag para pang shopping nilang ma'am para sa akong birthday. Dali na tayo, Lola. Kikanahan kiko sa mga balloons. Apli tayong ginban. Oy, paginay, apo ko. Dili Nilo, kadiot sa ha, kay mga naog sa akong apo. Hinay. Dali na, Lola. Happy birthday, Nanay Nita. Ay, ang sama ni. Para ako giday ning maong selebrasyon. Kining preparasyon. Pero tayo sa may mga tao. Kisa may nag-andam ining tanan. Lola Nita, kuha ko og balloon. Uy, unya na apo ha. Kay makasab-an unya ta ana. Musod una ta sa bahay ha. Naasiguro sa sud sila si Sir. Ay na ba ni si Isya nga akong kaubang katabang din he. Ngano ni amay preparasyon nga wa ko mahibaw. Ay, may laing sakyanan. Ang laing sakyanan nilang Sir. Ay, nanlakaw sabdi ay sila. Apo, padaplin ha. Kaya niya sila si Sir. Nang sakyan nila musod. Daplin. Lola. May bisita sila. Happy birthday, Nanay Nita! Mary Joy! Anak! Miss you, Nay. Namisap di ka, anak. Sobra. Pero yun na. Anong nagsulob ka man ni Anang Tuga? Tungod kay graduate ako, Nay. Ha? Naglibog ko. Nakahuman ka na sa pag-eskwela? Sir. Kabilang si ma'am ni mo ang tambong sa graduation ni Mary Joy, ha? Nangita. Hindi sabi gusto nga basin adto ka rito mag-breakdown o di mahuman si Mary Joy siyang pagpasok. Kaya mapabiyay inyong panagkita pag-usap kung sa tulo katuig kapit. Pero naka-video ni si ma'am ni mo. Kanto na mong ipakita ni mo. Unsay? Sila si Sir ang nagastos ako pag-eskwela hangtod na sa akong paghumanay. Gipapuyo ko nila sa bahay sa iyang parents. Aron ko na dili madisturbo ang akong pagtungha tungod sa akong sitwasyon nga may anak. Ug niya, human ako, Nay. Pwede na kang muuntang sa pagtrabaho. Kaya employed na sab ko sa kumpanya nila ni Sir. Ginoo ko, Sir. Saon ko mga kamo sa pagpasalamat ning ma'am. Ning dako ninyong natabang nako og sa akong anak, Sir. Kinsa si Nanay Nita? Apo ko,
Siya ang tinuod ni mong nanay. Si nanay ni mo, Mary Joy. Pero matikang makita sa video call nila ni Sir nako, Baby Jane. Apan walang ko magpakita. Apan karon mag-uban na tao ba ni Nanay Nita nato? Love you, nak. Ginoo ko, salamat. Inasa ka nun ay panabang. Salamat sa pagdungog mo sa akong mga pag-ampo. Oy, nausa ba? Naghinilakay na mga noon ta. Sundan na nato ang selebrasyon sa birthday ni mo, Nanay Nita. O sa tanan, sa kalampusan, sa pag-eskwela ni Mary Joy. Ay, gikapol di kurong adlawan sa double celebration nga gihatag nilang si Hernato, nak. Tugaya na na kung wa kang gakos ni mo, nak. Mahal ta ka. Mahal sa ka, Nay. Sorry sa tanan. Pahuway na. Dali. Higa sa akong paa aron ka makatug. Ning higayo na. Ako na sabnay. Pahuway na. Diyungan na ang imong mga mata. Katulog na, nanay. Katulog na. Diyungan na ang imong mga mata. Unta sama ni Nanay Nita. Wa mubuhi sa iyang pagtuo ug pagsalig sa Dios. Dili bungol ang Ginoo sa atong mga pag-ampo. Mahimong dili pa nato masabtan ang kalisod sa atong sitwasyon karon, apan salig nga may kasulbaran ra ang tanan. Kay walay sitwasyon nga permanente. Ang tanan mausab gayud. Bisan pa ang labing imposible tungod kay walay imposible sa Dios. Sa imong pagmata, di ko kung ikaw. Ug dinhi mga higala natapos ang sugilanon ni Nanay Nita. Tinuod nga nahitabo kini ug gitaguan lang ang ubang mga pangalan ug lugar sa atong tagsulat. Kining maong sugilanon gisuwat ug ubos sa direksyon ni Teresa Tirol. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Mga tunog ug kasikas Janjan Lara. Niya ang mga artista nga may naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Nita, Teresa Tirol, Mary Joy, Matet Kabudlan, Lisa og sa Baby, Ingrid Vertudaso, Danilo, Randy Padayaw Suson. Nagda sa papel ni Sir Alex Repulyo Lara. Sa ngalan sa RMN Production Center, kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Manghinaot nga unta ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN.